Okay? Sabot na sa ba to? Kaya nga sa gugma, mahisubay or makatuban kita sa tingog nga balaod. Diba? Okay. So, mauna mga kaigsunan nga aduna pa karon mga kaigsunan na pundok nga nagtuman gihapon sila sa balaod. Labi na sa balaod ni Moises. No? Wala man ako nga giingon nga dili sila maluwas o unsa ba wala sila paabuton. Ang buot na ko pasabot nga gisulti nako o gipadayag nako kung unsa gyud ang nasulat sa tibuok nga kasulatan. Amen? Okay. Ikatulo, ang pagpahigugma ug maayo sa salapi. Oh, kinira bang salapi makabugto sa relasyon sa Ginoo o makabugto sa relasyon sa inyong isig katawo, makabugto sa inyong relasyon sa imong higala. Paghisdutan na gani og kwarta. Ilaminag na hilahanglan kayo kwarta ang imuhang higala. Dili na gani mo siya paambiton sa imuhang hasilan. Wa na bugto ang inyong relasyon. No? So dako kayo og impact ang kanaang mahigugma kag maayo sa salapi. No? O kalipay. Ang last kanang kalipay sa kalibutan ng mga kalipay. Oh, kanang ibaylo nimo, no? Ang imong paghigugma sa Dios, ang imong pagpangalagad sa Dios, ang imong pagtuo sa piunay sa Dios tungod lang sa kalipay sa kalibutan. Oh, sumaunay makapabuta sa espiritu, no? Okay. So na atong isgutan ang pagkabuta sa tradisyon sa tao. No? Ang tradisyon nagbuta sa kasing-kasing. Oh. Kaya nga nung yung po nagbuta sa kasing-kasing. Kaya hindi magong tradisyon, atong sundon kung unsa ang naa sa sulod sa atong kasing-kasing. No? Diingon pa diri sa Marcos 7:6 ang atong basahon. Ningon sa city, no? Ningon ang pulong sa Dios. O gitigom niya ang napulog duha ka tinud-an. Marcos 6. City 6. Si Jesus mitubag kanila. Mga tigpakaron ingnon. Wala gayud masayop si Isaya sayang gipanagna, mahitungod kaninyo sumala sa sulat. Kining mga tawhana, nagpasidungog ka nako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Subot pasabot mga kaigsunan na ingon nga, tigpa karon ingnon, no? Kay giuna-una manggod sa tao, kasagaran sa tao nga. Ngayon dayon nga, mao naman ni akong namat-an. Kanang tradisyon ba? Kanang ilagi akong sa lugo, sa ulugon ang kanaang mga panahata sa unang panahon, no? Sa panahon pa sa mga Hudiyo, no? Ang kanang mga sa mga diwatahan, no? No? Okay. Kana ang Biblia, ang kamaturan nagsulti gayud nga ang ilahang rason wala sila nabuta. Wala pa sila ingon nga kulang sa kaalam. Kundi ang rason nila, mao'y ilang namatan, mao'y gisunod kay tungod kay mao'y naandan sa ilang ginikanan, sa ilang amahan o inahan, no? Akong sundon kay mao man isugo o mamanisulti sa simbahan. O mapunay rason, no? Pero igsuon hinumduman nato nga ang tradisyon nga imong naandan dili na siya parehas sa gitudlo sa kasulatan. Amen? Oh. Kaya ang balay ng kasulatan nagsulti sa tinuod, no? Nabisan pa nakabalo na ka, imo paghihapon gipadako kung unsa ang bisan nakabalo na ka sa kamatuoran, pero gipadako
Okay. So kung tradisyon ang imuhang sundon or kini amo ipalabaw ni mga balaan sa imuhang kinabuhi, so wala na ka mahisubay sa tinuod nga kamatuoran. Muna'y insakto, no? Muna'y tinuod. Pag once wala na ka nahisubay sa kamatuoran, kay nagsukwahi na kag imuha, no? Subuot pasabot mga kaigsunan, wala na ka sa kabubuton sa Dios, no? Ang tulo ni Kristo nga usaman, balibaran nato ang tradisyon nga atong naandan. Amen? No? So, wala ingon nga ang mga tao nagdumili sa kamatuoran. No, wala man silang dumili. Ila man nagiangkon. Kabalo ko sa kamatuoran. No? Ang problema ng mga kaigsunan kay sagad magod na andan na nila ba? So, ila na lang diretsuhon, no? Ila na lang himuon, pirmi. Kay tungod kay naandan man nila nga ila nang pagahimuon. Amen? Pero ang balaan nga kasulatan mga kaigsunan, nagaingon gayud niya ang musupak sa pulong sa Dios unsa man nagahatag og pagkabuta sa espiritu. No? So, nakabalo ka sa kamatuoran pero imong gipadako siya, subuta ka sa espiritu. No? So, ato minumduman mga kaigsunan, nagikinahanglan sa ato ang pagkinabuhi. No? Isip kita mga anak sa Dios, dili gyud ta mabutaan. Kung unsa gayud ang tinuod nga kamatuoran, no? Nga ato gayong makita, no? Kung unsa gayud ka ang gibuhat sa Dios sa tuang kinabuhi, no? Kung unsa si Kristo sa tuang kinabuhi, no? O ang ikaduha, mga kaigsunan, nabuta sa balaod ni Moises. Okay. So, sa unang panahon, mga kaigsunan, ang balaod ni Moises, sinulat siya. Okay. Sinulat, tinuga sa Dios. Balaan to siya. Gani, matud pa silaw. No? Di ba? Silaw kadtong mga balauda. No? Apan diri sa pagkamatay ni Jesus Christ, no? Diha sa pagkatao ni Jesus Christ, ang katong balaod gipulihan ito sa espiritu. No? Espiritu Santo nga maoy mupuyo sa imong kasing-kasing. Amen? No? Kanang kasing-kasing nimo nga maunay mo mando ang isbalaang Espiritu Santo, no? Nga dili siya sinulat kundi gisulat sulod sa imong kasing-kasing, no? Nga ang Espiritu mao'y mumando sulod sa imong kasing-kasing. Amen? Ningon diri sa 2 Korinto, anong maingon ko nga ang karon ang balaod, ang bagong balaod dili na siya nga ingon nga sinulat kundi sinulat siya sulod sa imong kasing-kasing, minanduan sa balaang Espiritu Santo. Okay. Ningon diri sa 2 Korinto 3:6. Ningon siya. Ningon ang pulong sa Dios sa 6. Okay. Kay siyan ang naghimo kanamong takos. 2 Korinto 3:6. Yun siya. Sa pag-alagad sa bagong kasabutan. Kining bagong kasabutan dili balaod nga sinulat kundi iya sa Espiritu. Tinuod gyud na mga kaigsunan. Kay kung imo una-unaon og baayo mga kaigsunan, kining magsunod ta og balaod, ato siyang sundon kay tungod kay balaod man. No? Mao gani na siya nakapasamot og sala sa kaniadto sa mga Hudiyo. Tungod kay gisupay nila ang balaod, makahimo sila og krimen.
Oo. So, mo nang giingon diri ani Jesus Christ, kay wala kay nakatuman sa balaod. Ang balaod nakapasabot sa sala sa tao. Maunay klaro nga pagkaistorya. No? Nakapasabot sa sala sa mga tao. No? So, sa diha nga naa si Jesus Christ, ang gusto niya nga isulat o ipatuman sa ang bagong balaod, mao ang balaod diha sa Espiritu nga mo'y mupuyo sa imong kasing-kasing. Kay bisan pag dili ko muhatag, mayong ko Lord, wala gyud ko ikahatag diha kanimo. Ang akong tibuok lawas mao ni ihalad nako diha kanimo. Dawaton na sa Dios. Amen. Kuha. Okay. Kung tinuod po, basin po bayad na makapod ka. Naaman na ikay kwarta, ngayon di ba po kamuhatag? Ha? Oo. So, ang gusto sa Diyos na makita yun niya ang tinuod na sulod sa imong kasing-kasing. Ang tinuod na kung unsa ka nga pagkatao. Ang tinuod na istorya, no? Ang tinuod na naa sa sulod sa imuhang kasing. Oo. So, mga kaisunan, importante kay na sa ato ang pagkinabuhi, no? Nga gikinahanglan nato sa ato ang kinabuhi nga unsa man makita gyud kung unsa ta nga pagkatao, no? So kining espiritu nga ingon nga dili siya sinulat kun dili kining bag-ong balaod nga espiritu nga isulod sa imong kasing-kasing mao kini gipadala sa Dios, no? Aron ta makakabot o baton o kinabuhi nga mao ang ato ang gipangandoy sa ato ang kinabuhi sa atong Espiritu Santo, no? So, buwan pasabot ang balaod mga kaigsuonan nagdala kinig sino, no? Apan ang Espiritu nga bag-ong balaod nga gusto may patuman sa Dios sa iyang mga katawhan karon nagdala ka luwasan. Oo. So, muna mga kaisunan, no? Ningon pa diri sa 2 Corinto 3:14 hangtod 18 atong masahon. 14. Ningon ang pulong sa Dios. Okay. Dili sila makasabot. No, siya. Taman sa 18. Dili sila makasabot kay hangtod nining adlaw ang